Minilyon nga kantidad sa duga sa gubay-ubayng mga armas ang nasakmit sa laing hugna sa simultaneous nga operation sa laing mga units sa Cebu City Police Office. Sa ilang unang nadakpan, miyembro sa Barangay Anti-Drug Abuse Council kung BADAC gumikan sa kalapasan sa dugas. Anang report ni Nico Serino. Sud sa 48 oras, milusad og simultaneous enhanced managing police operations kun SEMPO ang Cebu City Police Office. Miserve sila sa maabot 30 ka mga warrants of arrest ug search warrants. Nagmalampuson ang lain-laing operasyon nga miresulta sa ubay-ubay nga nangadakpan. Muabot sa 2.1 kilos sa gituuhan nga shabu ang nakumpiskar tanan. Mubalor kini ug moabot 14 milyones pesos. Usa sa nadakpan sa Buybust operation ang usa ka babae nga miyembro sa Barangay Anti-Drug Abuse Council kun BADAC sa Barangay Suba. Arestado si Lourdes Abelia, 43 anyos, dito sa Barangay Bulacau. Muabot sa 310 grams sa drogas ang nasakmit nga mobalor sa 2.1 million pesos. Gikasubo sa PNP nga aktibo man unta siya nga miyembro sa BADAC. So whatever yung plans and programs natin on illegal drugs, sa anti-illegal drug campaign ng PNP, we are always involved sa activity ng BADAC. And sila yung nagbibigay din ng list of personalities to be included in the BADAC watch list. And then sad to say, sarili pala niya nagabenta rin siya ng droga. Wa pa namo kakuhai sa iyang habig ang dinakpan. Apan sa pagpakisayod sa barangay, nasayran nga pipila ka tuig na nga sakop si Abelia sa BADAC, kinsa presidente sa women's organization sa barangay. Nasurpresa ang barangay staff sa pagkaaresto ni Abelia. Mu-attend siya panagsa pero dili siya muhuman sa meeting namo. Oh, kay ang iyang rason is kuan man sa diyang rason kay naninda man sad siya o kana siya naninda ginasag sudan. Kay pila na kabuki ang anak? 7. Daghan mi kana siya anak. Oh. So wala mi na shock mi. Nunot sa hitabo, gisugyot nga higpitan ang mga lakang, labi na ang pag-background check sa mga sakop sa BADAC sa barangay. Naami kanang members nga kanang gusto na mo ipa-member sa BADAC, kinahanglan mag-undergo mig background investigation. Nga tan-awon gyud og nabi siya paryente nga ingon ana. We will coordinate, I will direct the station commanders to closely coordinate with all barangay captains and review the members ng BADAC because you know it will always question the credibility ng BADAC and everything starts, the list starts with the list given to us by BADAC. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.